So, politiko man ni si Mayor Mike Rama, conscious niya nga choice nga adto na siya sa mga Duterte. Iyan na lang yung sustenihan. Nga dapig na siya sa mga Duterte, adto na siya alyansa sa mga Duterte. Kay ang mga aliados, mga aliadong Duterte nga gustong mo pahimo sa benepisyo sa incumbency sa Marcos administration, nibiya man sa PDP Laban. Nagpasakop man sa Partido Liberal, Partido Federal, Partido sa Lakas, sa NPC, sa Nasyonalista, o mga partidong aliado sa Administrasyong Marcos. Mao to sila mga mapahimuslanon. Mao to sila mga balimbing. Sa credit ni Mayor Mike Rama, wa na ibuhata. Or maybe, doon ay nakasulti niya awahin ng tanan. Gideklarada kang persona ng gratas Malacañang. So, bisag, bubiya pa kas PDP Laban, wa na, suspendido lang gihapon ka. So, puslan man, gisuspenso siya, puslan man gikontrahan siya, ari na lang siya sa PDP Laban. Ug ani masukod ang politikanhong liderato ni Mayor Mike Rama. Ang tanang resources karon naa sa Administrasyong Marcos. Kung si Mayor Mike Rama makapari-elect, magmalampuson, pagpabilin sa pwesto sa eleksyon sa Mayo 2025 despite the non-support from this administration, despite siyang alliance sa mga naana karon sa gawas moskitero sa administrasyon ang PDP Laban, kredito na. Pasabot, ngilngig yun yung makinarya ni Mayor Mike Rama din sa Cebu City. Maubya ni samang makinarya ng kapildi ni kanhi Mayor Tami Osmeña sa una nilang enkwentro. Mao ni samang makinarya na kapabalik niya sa pwesto. Bisa nag-atbang sila ni kanhi Cebu City Councilor Margot Osmeña sa niaging eleksyon. Although, ang pasangil mao, terorismo itong nahitabo, panahon ni Colonel Garma dinhi, grabe sa vote buying, nabaha ang vote buying sa niaging eleksyon sa 2022. Kumuti nakapadaog nilang Mike Rama o siyang grupo. So, ato masukod karon. Wa na siya sa administrasyon kung si Mayor Mike Rama makapapili mapagbalik pagkamayor sa atong dakbayan sa Subo. Gidungog si Mayor Mike Rama daghang kay kwarta. Kay tanang negosyante sa Cebu City, muhatag ba niya? Atong tanan, muhatag pa ba ang mga negosyante kung karon nga gikontrahan na siya sa Malacañang? Kini mga negosyante, mao ni labing balimbing, mao ni labing talawan, mao ni labing sigurista, mao ni labing mabudhion. May ka na mong ising-ising mo sa dubangan, pero iktan-aw nila, makadaot ka sa ilang interes. Talinis ka ng ilang kutsilyo, itampok si mong buko-buko.